Mayong buntag natong tanan. Salamat na po ta sa Ginoo no sa higayunan nga gihatag niya. Alang ka nato na makahimo kita sa pagpamalandong sa iyang pulong. Now, padayon gihapon ang ato ang pagtuon sa ato ang topic ngayon tungod sa pagtuo. O, nanata sa part 3 sa part 3. So, the law of faith, part 3. Now, last time, last Sunday, ato ang balitan ng kaniyot that ato ang gisgutan that we have the same kind of faith. According to 2 Peter chapter 1, verse 1 says, Simeon Peter, a servant and apostle of Jesus Christ, to those who have obtained a faith of equal standing with ours. Sa lain nga mga translation na precious, like precious. But pasabot, there's no such thing as super Christians. Dili ko labaw ninyo bisan ang ako'y ni Barot diri. Dili labaw ang akong pagkakristohanon. There's no such thing as more, I'm more than you, you're more than me. Ang ato ang pagkakristohanon is just the same. We obtain, we receive, we were assigned the same faith, the same kind of faith. Kung pasabot, walay labaw, walay ubus. So walay super Christian, ha? Next is, we have the same measure of faith. So, the measurement of your faith is the same measurement of my faith. So, wala, parehas kita. Kung unsa kadakpon ang imong pagtuo nga nadawat sa Ginoo, the same faith I received from God. Then, last Sunday, we were talking of unbelief. Mauna nga ito ang disputan. That unbelief, if faith is powerful, then unbelief is powerful too. Unbelief limits our view of Jesus. Unbelief rejects the truth about Jesus. And unbelief hinders the power of Jesus. Muna itong gisgutan last Sunday. And this time, we will, we concluded that we need to know more about God. Tungod kay ang ato ang kahibalo kang Kristo, mudugang sa ang atong kahibalo, mahitungod sa iyahang pagkamatinud-anon, mahitungod sa iyahang mga saad diri kanato, and so we believe. So the more we know God, the more we know Christ, the more we will believe on Him. And this time, karon nga kabuktagon, ang atong isugutan is about the voice of faith. Faith speaks. Adunay pulong. It should be speak. Kinahanglan nga isulti ang imuhang pagtuo. Now, words nowadays lost its value. Dili na kaayo kasaligan ang mga pulong karong panahon na, no? Dili na kaayo ingana ka piling doon ang mga pulong. Dili na ingana ka valuable ang mga ipag-istorya. Ang most, the most common words nga isulti sa tao is kaning mga pulong nga I love you. Di ba? Wala na. The word that phrase is abuse na. Bisan dili yun tuyo isulti lang gihapon ng mga pulong. Ang mga pulong na I'm sorry, di ba?
Bantay ta nga karon mangayo ta og pasaylo sa mga tawo nga atong nasad-an. Pagkasunod adlaw, nakasala na po tanila. Di ba? Dili kay nga nakabalwabol ang mga pulong. And promises are broken, di ba? Nagsulti tayong pangasahan, but we break our promises, di ba? That's why, if you look up today, naghimo na taong mga written agreement, kinahanglan lang isulat. E nga naman, di naman tayo kasaligan ng mga ulong. Pantay na anak, nahimo ng trend nga, sige, isulat sa anak. Kaya hindi kumutuwaan ang iyong istorya. Dahil mo ng trend. Kung sa may kalabutan anin sa ato ang hisgutan karon, faith speaks. Jesus is very aware and considers what we say as important. Ningon siya sa Matthew chapter 12, verse 36. But I say to you that for every idle word men may speak, they will give account of it in the day of judgment. It is clear. Kung tanaw ninyo mo, Jesus considers every idle word we say. The word idle word here simply means unprofitable or thoughtless word. Kanang mga walay bili ng mga gipang istorya na ito. And imagine, if you look at this verse, we are accountable of it. The word we speak, we are accountable of it. Manisiya, thoughtless ng way hinundan. The context of this is that about these people na disputa ni Jesus Christ na nung nakasulti man mong mga maayo nga, mga dautan man mo. What Jesus is saying is that mahimo lang nung walay bili ang atong mga pulong if we are not acting upon it. We are not doing what we are saying. And next Sunday, I don't know kung ako ba yung business next Sunday, but mori akong husgutan. Mahigtumod sa atong mga ipang istorya o sa atong mga ipang buwan. So, Jesus considers every word we speak as important. Importante kaayo ang atong mga ipang istorya. And even since the beginning, this world is being made just by God's word. That's why nga na ka-importante ang pulong ng mugawas sa atong mga bakbak. Dili ni mahimo ni kalimutan na kung wala ni istorya at ino. Let there be light and there was light. Diba? And Hebrews chapter 11 verse 8 it says that by faith we believe that God made the heaven through His words. Igana ka importante ang mga pulong na to. That's why we need to be mindful of what we're saying. Karon, mangutan ako ninyo, unsamay kasagaran manggawas sa akong mga bakbak. Matayas ko nun ang akong bakbak kung unsay mong gawas sa panahon sa problema. Diba? Sa panahon sa inig manggiaway. Oh. Karon, inig manggiaway mo sa liha sa iyong panimalay. Unsa may mga pulong na manggawas sa akong mga baba. Manglugwa na ba ang mga ingo nato ng mga pulong? How about during bad times, tough times? Mga negatibo ba ang mga pulong ang gawas sa itong mga bakbak?
samot na pag tanaw gitaw sa kandilo nga wala na isunod ipagmunda na niya with matching words pag yun niya krabing tutuman na nimo gitaw may abli ni mo sa kandilo. This time atong hinihina yun o atong usbon nga sa panahon sa kapitos, sa panahon sa problema, sa panahon sa dinibayo ng mga sirkumstansya, we should, our words should be filled, faith-filled words. Dapat ang atong mga pulong puno sa pagtuo. Dili negatibo sa panahon nga walay sunod imuhang bulsa o kwarta, wala. May nga naging tala, wala na din eh. Di na din nato kaya. But if you look at here, Mark chapter 11 verse 23, it says, truly, I say to you, whoever says to this mountain, be taken up and thrown into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that what he says will come to pass, it will be done to him. Sa panahon sa atong mga deklarasyon, sa panahon sa atong pag-istorya, puno ba kini sa pagtuo? If you look at this verse, ni Hosea nga, whoever says to this mountain, wala niingon si Jesus nga, pagkuhan pala, palahan ni bukit o ibalhin ni dito dagat. Wala niingon si Jesus. Niingon siya nga, say to this mountain, sulti kining bukid balhin nganhin ni ngadto sa dagat. Sumpay ni Jesus, but believes that what he says, tanawa, believes that what he says, puno sa pagtuo ang iyahang gipang istorya, and it will be done to him. Let us be clear that there is this mountain. Faith doesn't deny the existence of the mountain. Nakakita ni Jesus ang maong bukid, yet embraces God's promises despite its presence. So with the problems nga naa nato, so with the bad circumstances nga atong na-experience, dili nato ininay ang kamatuoran nga naa di problema. Pero despite ani nga mga butang, we embrace God's promises despite sa presensya sa problema nga naa nato. Dili ta mo ingon nga bisag wa kay kwarta mo ingon nga butang naa mo kay kwarta. Yes, wala tayo kwarta, but we know that God will provide. He will supply all our needs according to His riches. Natay sakit, hindi nga po ininay nga natay sakit. But we all know that through His stripes, we are healed. Faith doesn't deny the fact nga natay mga problema. Faith doesn't deny nga naatay mga kasakit. Dili natong madinay nga adunay seemingly nagbabag natong sa pagkampon sa atong mga gipagdamgo. But despite to this, we embrace atong gikuptan ang atong ang saad sa Diyos diri kanako. That is faith. Wala manawala ang maong bukid. And of course, it refuses to allow temporal circumstances to be final.
Jesus, na ako'y sakit karon, pero nagtuo na ang Diyos nagaayo ka na ko. Yes, wala pa siguro ko'y ikahatag karon, pero nagtuo ko na ang Diyos magapanalangin, nagapanalangin kung magapadayon sa pagpanalangin ka na ko. Dili final ang ato ang mga temporal circumstances dili sa kalibutan. Mga problema nga na dili sa kalibutan, dili temporary lang kana. And faith refuses to allow it to be the final. What na yun? Dili na yun, dili na ako kaya, dili. Dili na ako'y final. We all know that God is working. God is doing something good for us. That's why our words should be filled with faith. Puno sa pagtuo ng mga pulong. Dili ta mo dwell sa kung unsay problema nato karon. I'm not saying na dili nato sumbaron. Pero dili ta magkinabuhi sa kung unsa ang atong problema, kundi atong istoryahan ang atong problema nga dunay nako nga Dios. Ano tay problema jud kita nato malinay. Di ba? But kung unsa man kadako ang imong problema karon, mas dako pa ang atong Ginoo. Kung mao nay atong gituohan, look at this world. Kining kalibutan nga namugna sa pulong lamang sa Dios. This is very great. Ug pagawas pagita sa kalibutan, dako kayo ang universe. Imagine how great these things are. Unya imong problema, mo surrender ka kay naa kay dako kayo ang problema. Kung unsa ni kadako ni kalibutan na mahimo sa Ginoo sa pagsulpan ang imuhang gituohan nga dako nga problema. Our words should be filled with faith. Puno sa pagtuo ng mga pulong. Whoever says to the mountain, sabi no, dako kayo ang bukid, adtos dagat, and it will be done. Lain pa nga mga example nga nahitabo during Jesus' time, mahitungod sa pagtuo nga gistorya. Matthew chapter 8, verses 8 to 10 and 13. The centurion answered and said, Lord, I am not worthy that you should come under my roof, but only speak a word and my servant will be healed. Verse 9, for I too, a man under authority, with soldiers under me, and I say to one, go and he goes, and to another, come and he comes. To my servant, do this and he does it. When Jesus heard this, he marveled and said to those who followed him, truly I tell you, with no one in Israel have I found such faith. So painiwan ako na space. With no one in Israel have I found faith. Verse 13. Then Jesus said to the centurion, go your way, as you have believed, so let it be done for you. And his servant was healed that same hour. Nagdali-dali ni ang centurion, nagdali-dali pagduog ka Kristo. Ningon siya nga na-paralyze ang ako ang servant. Kanya, ningon si Jesus nga, madto ko sa inyo nga. Nitubag ang mong centurion, I am unworthy na muadto ka sa ako ang balay. Kasi yan yun, just
speak a word. Imagine, singularity na pag yun to ha? Just speak a word. So, tilag usa ka pulong ug maayo ang akong sermon. Grabe no? Speak a word. And my hurt, my servant will be healed. Og na-amaze si Jesus Christ. Kasi yan ngayon, wala ko'y nakitaan sa Israel na sama sa pagtuo na ining sentoryon. So may nita po. So, as you have believed, so let it be done for you. Grabe no? And of course, let's be clear that faith acknowledges. This is what this centurion is doing. Faith acknowledges the power and the authority of Jesus over things. Diyo siya, Lord, I am not worthy. Meron siya, iyahang i-acknowledge ang otoridad ni Jesus Christ. Lord, dili ko takos na muadto nga sa among balay. Iyaha na yung istorya at iyahang otoridad. Isip ko sa kasentoryon. Ako, na ako sa pamunuan. Kung musulti ko sa akong mga soldiers nga adto dito, muadto ni sila. Kung ako silang palihon, muanhi na sila. Kung ibabuhat ni nako, buhato ni nila. Tanawa ha? Gisgutan niya ang iyahang otoridad. Buot pasabot, gi-acknowledge sa niya ang otoridad ni Jesus over these things. Just speak a word and my servant will be healed. Buot pasabot, ang pagtuo nag-acknowledge sa authority o gahom ni Jesus over these things. Kanang sakit? At yun ay gahom si Jesus, may tungod ana. Labaw ang iyong otoridad niining mga balatian. Busa makahimo siya sa pag-ayo niining mga butana. Poverty. Demons, that's why makahimo siya sa pagpagawas sa mga demonyo na nisunod sa mga tao. Because Jesus have this power and authority over these things. That's why kung naa kay mga balatian, naa kay problema, naa kay kasinatian nga dili maayo, have faith in Jesus because Jesus have power and authority over these things. Imagine this to Sinoyon. Niingon lang siya, just speak a word and my servant will be healed. Huwag nahitabok yun. It happened because this centurion's faith, the words of centurion is filled with faith. Puno ko sa pagtuo. And kaning pagto, kanipun ang pagsulti nato sa mga nga puno sa pagto, the world also have this kind of ang kalulutan na asa'y dibuhat mahitungod niini. We know the law of attraction, right? Nasayang magta sa law of attraction that we atong isulti, we exclaim, we say aloud what we want to happen. Diba? And of course, because we keep on saying that those things, sige na itong sulti niini ng mga pulong, atong sang eventually naningkamot sa ta na atong anang buhaton ang atong mga pangsulti. Diba? Like for example, sunod tuig, makasakyanan ako. Sunod tuig, naging makasakyanan ako. So naningkamot ka, nagsige ka, kung saan iyong ibuhat, aron lang makasakyanan ka, di ba? If it happened to them, look at this ha, mostly nga nag-adapt sa idea about the law of attraction, it really happened to them. That is, without God. Imagine,
kang sakyanan nga ilahang gi-exclaim, gisulti pirmi nga mailakas ng tuwid. That is without God. Naningkamot sila pag-ayaw, gibuhatan ko nila o sa ilang mga ipangbuhat, all the more that we have God. Dili ang ato ang kagalingon nga pagpaningkamot, may atong gisaligan, kundili ang ato ang gituuhan nga mao ang Diyos nga makahatag sa tanan. If this law of attraction nahitabo ni, all the more nga mahitabo kung ang atong mga bulong puno sa pagtuo sa atong Dios. Diba? Another example is this. Ako na Malaysia, mabalik-balik yun din nato the story of kwan? The story of a woman that leads for 12 years. Ato ni mabalik ngayon, sa sunod na po nato mapagtuon, mabalik na po din nato. Ngayon, siyempre, Mark chapter 5, verse 25-28. Now, a certain woman had a flow of blood for 12 years and had suffered many things from many physicians. She had spent all that she had and was no better, but rather grow worse. When she heard about Jesus, she came behind him in the crowd and touched his garment. For she said, if only I may touch his clothes, I shall be made well. Immediately, the fountain of her blood was dried up and she felt in her body that she was healed of the affliction. Grabe no? For she said, if only, resulti siya, nga kung makahawin lang siya sa sinsidan ni Jesus, mamahayo siya. It tells us that faith-filled words have power. Gisultian ta nga ang pulong na puno ko sa pagtuo, adunay gahom. Not on its own, of course. Faith-filled, pag nahimong ganitang faith-filled to our God. Imagine, for 12 years, this woman, kanang nag-antos, and if you look at, nahurot na ang iyang kabtangan, aron lang maayos siya. Giduol na niya ang mga doctor during their time. But her situation grew worse. Mas ni grabe ang iyang sitwasyon. Pero, naingon lang siya. She said, if only I may touch his clothes, I shall be made well. Grabe no? 12 years. Ginuon na niya ang mga physician. Nahurot na ang iyang kabtangan. Pero, naingon lang siya nini nga mga pulong. If only I may touch his clothes, I shall be made well. Isulti lang niya ng mga pulong. And what happened to her? Immediately, on saying on, immediately, the response of God is timely. Diha-diha dayon. But of course, when I say timely, this is according to his time. Kailangan mo po yung mga pag-ampo na ito nga wala pag-itubag sa Ginoo. That's why I say timely. Because anytime, that is the best timing of God's answer to us. But masagot sa panahon nga, tumbag ka sa Diyos sa imuhang mga pag-ampo, pag-aliyopo, that is the best time and that is the time of God for you.
Pagbawasan niya ang panahon sa mga babae. 2 years ko gigal sa iyang pagdugo, maupay, pag-ayo. That is her time. Immediately, liha-liha, they sent me the centurion servant. The centurion servant was healed same hour. Liha-liha tayo. Now, what does this tell us? Unsa may istorya nining pulong sa Diyos kanako. This tells us that we need to speak what we believe because faith speaks. Ang pagtuo mo istorya. What you say, you shall receive. Now, again, mangutana ko nato. During the times of circumstances, during the times of problems, trouble, what are the things that comes out from our mouth? Kung sa man nga mga pulong ang magawas sa itong mga baba. If kung dilit manganing mga maayo, kung mga negatibo manganing ang manggawas sa itong mga baba, the Word of God tells us that we need to speak what we believe. Atong istorya ng unsay ato ang gituuhan sa atong Ginoo, that God is our healer, that God is our provider, that God is working things out for our own good. And we need to speak it out. Atong inibungat sa atong mga baba. Because the true faith, ang tinuod na pagtuo, it speaks. Busa. Let us have words. Let us speak words that is filled with faith. Puno sa pagtuo. Dili itong mga negatibo ng mga butang. Dili itong mga negatibo ng mga pulong. Dili nina kong kaya. Yes, it's true. Di mangyut na ko kaya. That's why we should trust God na makahimo nato sa paghimo sa mga butang na di nato kaya. Look at this woman. Di kaya sa mga physician. Di kaya sa mga doktor na hurot ng iyang kagtangan. Pero kaya ni Kristo. All we need to do is speak it out. Isulti ang inyong gituuhan. Ibungat ang inyong isaligan. Because what we say, we shall receive. Once again, let us have words filled with faith. Mayroon tag na kong tanong.